Makakulbahin namang duwa sa Benilde Blazing Spikers ug Mapua Cardinals sa Game 3 sa NCAA Season 101 Men's Volleyball Finals. Halos magkasikit ang score sa Mapua Cardinals ug sa Benilde Blazers sa first set hangtod nga natapos kini sa 25-23. Pipila ka higayon usab nga nagtabla ang score sa duha ka mga team apan naglabaw ang score sa Benilde Blazers nga 25-18 sa second set. Samtang mas nagainit ang rally sa duha sa third set. Hangtod nga gitapos sa Blazers ang sangka sa score nga 25-21 ug naangkon niini ang kampyonato. Sa pikas bahin nagkainit usab ang sangka tali sa Benilde Lady Blazers ug Letran Lady Knights sa Game 3 sa Women's Volleyball Finals. Sa unang set, gilubong sa Lady Blazers ang Lady Knights sa score nga 25-15. Samtang magpapildi ang Knights sa second ug third set, dihang natapos ang ilang score nga 25-17 ug 26-24. Apan pag-abot sa fourth set, mibawi ang Lady Blazers sa score nga 25-17. Pag-abot sa final ug fifth set, nabuntog sa Letran Lady Knights ang Blazers sa score nga 15-12 aron makuha ang kampyonato.